Kana, oh, di ba? Di ba? Pautik, man siya uso ron guys. Kanang paut nga lipstick, di ba? Okay na siya guys. Hi everyone! Welcome back to my channel! Goryo at your service! Okay, so karon guys, kay maghimo taog makeup tutorial! Ay, nice kay kong hands guys, kinay kasi babaw! Oh! Ay! So karon, kinahanglan, I hope nga makuha nila ko ang insakto no nga kanang process no kay labi na karon nga kanang dugay-dugay na jud ko nga wala ka makeup sa kong self no as you can see sa ako mga video sa YouTube kay medyo ang last na ko nga makeup sa kong self is medyo siguro mga 3 months ago no. So karon I hope nga makabaw gyapon ko sa pag makeup sa kong self. So come on. Nice kay akong mga fingers. So kaya magkuha na ko sa akong sponge, no? Sponge, no? Magkuha na ko sa akong sponge, kana. So ako sa ablihan, guys. So, mura nagamit siya, guys. Kabantay mo, guys, ha? So, karon magkuha na ko foundation. No, muna akong gamiton ng sponge. Then, foundation dayon, no? Akong gamiton ng foundation kay kaning, Maybelline Superstay. Kani siya, guys. Kay nice, kani siya, guys. Barato rin siya. Okay, so, kana ako, magkuha na ko. Og, gamay lang yun nga, kana, amount din sa foundation, no? Sige. Dugay ko siya mapislit, guys, ha? Nagtuto siya, guys, no? Sige, go, kana. Sumap na ako sa akong hinahinas kong aping, kana. Perfect. Kana. Perfect na siya, guys. Okay na siya sunda, guys, ha? Akong agtang, guys. Oh, ana. Mura kuwangan siya, kanang, kuwang siya, kanang, nipis siya, kaayo akong kuwan. Wala kanang, kinahanglan, good na kanang, mag-storya. Kana, sige. Doot na siya, guys. Idamp lang din na siya. Yung anaon din na siya paggamit. Kana. Sa suwang, sa ilong pag, kanang, ilong apart. Ang agtang, guys, kito sa agtang, kana. Diba? Kinabutangan din siya para ma-even na didipit sa kaning dunggan. So, diba? Perfect na kaay siya, guys, no? Kana. Sakit lagi akong kamot, guys. Duwag na kayo siya, guys, no? Perfect. Next is, okay na ang foundation na to, no? So, magkuha na ko og powder. So, as you can see, guys, even kaayo akong founda. Nacho, kay tanan-tanahon. So, kung magkuha na ko, muna ang Airspoon nga brand. Nice, kini siya nga brand, guys. Diba? So, magkurug-kurug dito akong kamot, basta maka-makeup kung balik kay dugay-dugay mo ko wala na ka-makeup. No? So, karon magkuha ko gamay nga amount kay para i-tap sa akong face. Kana. Perfect. Kana. Ayan, na maibin siya, guys. Ulo ko perfect even kay, guys. Kana ang ilawom sa akong liog. Suming kamot na magpatakap siya kana. Too much na siya dito kita, no? Kana tarong lang siya. Perfect na siya. Perfect na siya, guys. Oh, di ba? Oh, nice. How nice kayo. Saan mo kayo mag-makeup na nag-jacket? So next, guys, kayo mag-eyeshadow ta. Inganiwan na siya pag eyeshadow, ha? Perfect na. Kana. Yeah. Okay na kaayo, guys, no? Okay kaayo, guys. See? So makuha sa ko medyo darker pag gamay, medyo violet kay para ang brown ug ang violet na magka-mix siya. Kana. Okay, perfect kay siya, guys. Mo siya ang technique nako, guys, basta mag-makeup should ko og kanang mga clients. So mo siya uso, guys, na upload sa app ang eyeshadow. So sa pikas mata na ta. Muna siya uso karon kanang medyo kabang-kabang, guys, ba? Ano siya, okay. So ato na siyang sige, mag-start na ta. Layo murag kurog akong kamot, guys, kay may dugay-dugay na lang kuha ko. Awa jud mainin niyo, guys, ha. Mao gina isundan ninyo, guys. Okay, perfect. Okay, guys. Mao ni siya sakto nga process, guys, no? No, yan. Mukha pa ta medyo dark, di pa siya even. Sundan jud ninyo nga process, guys, kay mao gina siya is very sakto jud kay siya nga process. Okay. Then sa inner eye, ang mga part. Okay. Oh, perfect siya, guys. Oh, di ba? So mukha ko medyo reddish nga eyeshadow. Perfect na siya. So karon atong punan gamay diri kana. Sa babaw nga pa. Kana, perfect. Oh, di ba? Oh. Lami kay siya na eyeshadow, guys. Next is sa pikas, guys, akong punan kay para ma-even jud siya. Kita mo ana, guys. Mo na siya uso karon nga eyeshadow.
No! God, please, no! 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 Okay, kana. Diyan ang part. Okay. Kana. Okay, perfect. Okay, kana. Blend gamay. Okay, humana siya. Oh, yeah. Diba, smoky? So, next, kay mag-nose line ko, magkuha ko og kanang laing nga brush, kay para mag-nose line ko, guys. Kay para mutaas-taas ang atong nose. Karon kay mag-nose line ako. Okay, kana siya, guys. Mo ni siya ang perfect kay nga pang nose. Okay. Next, ang sa pikas, kay para ma-even siya. So, mo ni siya ang uso karon nga nose line, guys, na bukad-bukad sa ilong. Okay, no? So, kana. Okay. Sa nose na siya, guys, ha? Ayaw paabta sa kilay, guys. Okay. Kana. Perfect. So, medyo magkuha siguro kung darker gamay. Okay. Kana, guys. Sa pikas, guys. Sa pikas. Kana siya. Lisod ka, guys, kay ngano. Pasmado magod kung kakamotron. Kana. Okay. Perfect na siya. Next is mag-contour na ako sa kong apping. So, pwede na kita mag-mall, ani. Ano na siya. Pang-mall siya nga makeup, no? Kaya pwede na kita ani mag-mall. So, karon kay mag-contour na ko. Kana. Dila na part. Yan. Perfect na siya. Next, sa pikas. Dami nga pagka-contour, eh. Kana. Ano na ito gumana ito? No. Kana. Perfect na siya. Next is mag-blush on. Mag-blush on tayo ni Kuman mag-lashes kay para na-dramatic ang atong eyes o samot. No? Yung pag-comment siya. Ang eyebrow di ay guys, nakalimot siya di ko sa eyebrow. My God. So, blush on na ta. Okay. Oh, perfect na siya. Mo ni siya guys nga. Blush on ang dapat guys. Kanang. Mo-smile ta. No? Mo na siya ang technique. Kana. Oh, sa cheeks. Tapos sa cheeks. Perfect kayo ni siya nga. Blush on. Next, sa pikas sa side. Okay, di ba? Ah, di ba? Vega kay siya. Perfect yung kay siya, guys. So, karon mag-eyebrow na ko, no? Yes, kana mo na siya ang eyebrow, guys. Ever bilhin na akong gamiton. Perfect. Ay! Kana pikas. Ang kanang usa katong pencil. Ay, di ni siya mao, guys, kay kuan ni siya. Kana, guys, kay kuan ko ni siya, guys, kanang brow set ni siya, mascara to siya kaning usa mo ay eye pencil. So, mo ni siya akong gamiton na sayo ko eh. Buangan jud ako eh. Sige ka na nalibat na mo ko eh. So, karon kay mag-asog na ko og eyebrow. Eyebrow na ta ha. Kana medyo iduot-duot na to gamay kay para mas moagi siya. Okay. Oh, di ba? Mag-eyebrow guys, kinahanglan na eyebrow gamay nga kanang action kay. Perfect na siya. Oh. Next, sa pikas na ta, oh, di ba? Guys, mao din siya ang uso karon nga eyebrow nga baga-baga din ni siya guys nga eyebrow pang artista, oh. Oh, di ba? Oh, lami kaayo nga eyebrow. Oh, perfect na siya guys. Next is mag-lipstick na ko. Yan, ikaw man mag-eyelashes ta. Kaya para dili ta luspat tanaw ni ato na tong simbahan, ato na tong mall. So, karon kay favorite jud kini nako ang red lipstick, guys. Kani siya guys kay matte ni siya. Perfect kini siya sa akong lips. Then perfect kini siya sa akong eyeshadow karon akong gisalod. So, next pag nahinita og lipstick na. I hope nga kanang matarong ni siya guys kay kurog medyo kurog na ba jud ko og hands. Kana oh, di ba? Oh my God. Kana oh, di ba? Di ba? Pautik, masya uso rin guys. Kanang paut-paut nga lipstick. Oh, di ba? Okay na siya guys. Perfect. Perfect favorite yung kanina akong nga lipstick guys. Ay, kasi di magpalit yung kalidaghan. Actually, lain siya lami. No, karon kay magpilukan ako guys. Ang final touch na ni siya kay hapit na ta mahuman. Mahuman na to juta. So mao na ni siya ang final niya. Mao ni siya ang Taiwan nga lashes na akong gipalit sa kulon. Barato na ni siya tag 55 pesos na ni siya sa kawax. So kabaw na siguro ko kung saan ni siya pag-cut. Buwan nakalimot na siya kung saan ni siya pag-cut guys. Ay, ginoo ko tabay. Nakalimot ko. Sa ako saan ako ang gunting guys ha kay. Dara ang gunting. Mo siya Korean nga makeup. Diba? Perfect ini siya guys. Kung ato mag mall, mo ato mag simbahan, na may mga party nga tingnan, dibo. So yung ani nga makeup ang inyong buhaton. No? So ang kuwang ani guys kay piluka, no? Mag eyelashes na lang ta guys. Then ikaw man mag-change din ta. Ready to go na yun. Okay? Hina lashes. Oh, diba?
cute kay ang lashes. Ay, oh my God. I hope matumbong siya, guys. Kay kurog, kay kung gamot, guys, no? So, kung ako siya itaod, guys, ha? Walang kukurap. Okay na. Karoon ako na siya ipilit. Wow! Perfect na yung lashes! So, mo siya, hindi siya pagtaod ang mga lashes, guys, ha? Diba? Sa una, guys, ay kinahanglan, dapat siya sa eyes, karon kay kinahanglan. Dapat, ang uso karon guys, kay tunga-tunga sa mata o sa eyebrow. No? So, okay. Muna na siya ang last, ang final look. Okay, ako na siya itaod, guys. Pasensya na kayo guys sa akin, medyo kurog dyan ko o kamat, guys. May tag ka na, medyo ubus-ubus na siya dyan, guys. Okay. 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 Nice. Perfect na siya. So, I hope guys na naman nakatunan karon sa ako ang video. Seriously, what the fuck are you doing? So, sa una siya pag-apply ng nga makeup look. So, I hope na i-share ninyo ni nga video kay para daghan ang makatuon. Oh my God! And please like my video, guys, and I hope nga mo comment mo nga video sa ubos, and then don't forget to subscribe and hit the button para ma-notify mo sa akong next video. Okay? So, see you! Bye!